Suyo. Agree. Go ulo, just paso na. So, kitsa na bless, no? Di ba, grabe kayo ang pagkain si Ginoo, di ba? Kuanjud kayo ng like a home. Di ba? So, dili na po ta sa itong pulong, di ba? Dili ta sa itong pulong, maminaw na po ta sa pulong, word of God na po ta. So, ako yata ni Ma'am Charlita. Ma'am. Salamat dong. May buntag sa tanan mga igsoon. Nindot kayo ang presensya ni Lord yun. Grabe. Dahil, dari ka dahil. Ari na sad ka sa ikaduhang bahin sa kang pagsimba mga igsoon. Sige sa dili andan nga minaw sa buhit ko lang sa Ginoo. Hallelujah. Atong ablihan atong Biblia mga igsoon sa Hosea chapter 8 verse 1 up to 29. So, atong tema, how to win the battle. Saan na to saan pagdaog sa gubat? Sa atong kinabuhing Kristohanon. Sa matag adlaw, natay mga gubat na ginatubang sa kinabuhi. Dili man literally, dili man ta nga literal sundalo jud, mga sundalo ta ni Kristo spiritually. But sa matag adlaw, natay mga ginatubang nga mga pakigbatok sa atong kinabuhi, isip usa ka Kristohanon. Ug unsa man nga mga panaggubat nga atong ginatubang sa matag adlaw mga igsuon. Hallelujah. Number 1, Hosea 8, chapter 8 verse 1 up to 29. So ang mga matag adlaw na ginatubang nato nga mga gubat nga igsuon atong ipagbatukan sa kung kinabuhi, isip mga sundalo ni Ginoong Kristo, isip mga alagad ni Kristo. Number 1, mga problema, pagsulay, kahadlok, kabalaka, pagduha-duha. So usa na mga igsuon na atong ginatubang sa matag adlaw. Sa atong kinabuhi, sa reality, natay mga gikabalak-an, natay mga gikahadlukan, natay mga problema, pero dili rason mga igsuon para muhulong ta sa pagalagad sa Ginoo. Karon ang pangutana, kung saot nato pagdaog sa gubat sa atong kinabuhi. Kumuabot kini nga mga problema sa atong kinabuhi. So ang atong main purpose mga igsuon duha. Number 1, natay dapat biyaan. Ikaduha, natay dapat sundon. So duha, mahibaw-an ni nato unya mga igsuon sa akong katapusan na wali. Kung unsa na ang dapat nato nga biyaan ug unsa ang dapat nato masundon. So duha ka purpose. So atong basahon ang Hosea chapter 8 verse 1 up to 29. Kinsay pwede mo mo basa, mo volunteer. Hallelujah. Dali sis. Era. Amen. Era. Era. So, Hosea chapter 8 verse 1 to 29. So, ang naadiri, ang title ay ang pagbuntog sa paglaglag sa AI. Sa AI. So, ang Ginoo miingon kang Josue, ayaw kahadlok og kaluya, dada ang tanang sundalo ngadto sa AI. Itugyan ko kanimo ang hari sa AI og maimo ang iyang katawhan, syudad og yuta. Buhatan sa ay og sa iyang hari ang gibuhat mo sa Jericho, og sa iyang hari apan niining higayuna inyuha na ang iyang mga kabtangan ug mga kahayupan. Sulungan ninyo kalit ang syudad agi sa likod. Busa nangandam si Josue aron pagsulong sa ay. Nagpili siya 30,000 ka isog nga mga tao ug gipaadto sila pagkagabi ug gipahimangnuan. Tago kamo sa likod nga bahin sa syudad. Ayaw pagpalayo kaayo gikan niining kundili pangandam kamo sa pagsulong. Ako ug ang mga sundalo nga uban kanako muuna pagsulong sa syudad. Inigula nila aron pagsukol kanamo. Manibog kami sama sa una tang gibuhat. Gugdon
kami nila hangtod mapagawas namo sila sa syudad. Magdahom sila nga nanagan kami sama sa gibuhat nato kaniadto. Unya paggula ka mo sa inyong gitaguan ug iluga ang syudad nga itugyan kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios. Human ninyo mailog ang syudad, sunuga kini sumala sa sugo sa Ginoo. Mao kanay buhata. Usa gipaadto sila sa Josue ug nangadto sila sa dapit nga ilang taguanan nga didto sa kasadpan sa Ai. Tunga-tunga sa Ai ug sa Betel. Tunga-tunga sa Ai ug sa Betel. Mipahulay si Josue sa kampo pagkagabi. Sayo sa buntag mibangon si Josue ug gitigom niya ang mga sundalo. Unya siya ug ang mga pangulo sa Israel nangulo kanila ngadto sa Ai. Ang mga sundalo nga uban kaniya dito paingon sa dakong ganghaan sa syudad ug nagkampo sa amihanang bahin diin may 8 tunga kanila ug sa Ai. Unya gidala niya ang mga 5,000 ka tawo ug gipalipot sila sa kasadpang bahin sa syudad, tunga-tunga sa Ai ug sa Betel. Ingon niini ang pagkahanay sa mga sundalo. Ang labing daghan sa mga sundalo didto sa amihanan sa syudad ug ang uban didto sa kasadpan. Pagkagabi si Josue didto mipahulay sa walog. Sa dihang nakita sa hari sa Ai ang mga sundalo sa Israel, milihok dayon siya. Siya ug ang tanan niya sundalo mipaingon sa walog sa Jordan aron pagpakig-away sa Israel. Apan wala siya masayod nga sulungon siya gikan sa likod sa syudad. Si Josue ug ang mga sundalo sa Israel nagpatuo nga nanibog sila og nanagan paingon sa kamingawan. Busa ang tanang lalaki sa syudad gitigom aron sa paghukod kanila. Ug sa dihang gigukod nila si Josue, nag-anam sila kalayo sa syudad. Ang tanang lalaki sa Ai migula aron paghukod sa mga Israelita. Naabli pag-ayo ang syudad ug walay nahabiling sa pagpanalipod niini. Unya ang Ginoo miingon kang Josue, iisa ang imong bangkaw ug itumong sa Ai kay gihatag ko kini kanimo. Gibuhat kini ni Josue ug diha sa pag-isa niya sa iyang kamot ang mga tawo nga nanago, nanindog pagkalit og nanagan ngadto sa syudad ug giilog nila kini. Ila dayong gisunog ang syudad. Sa paglingi sa mga tao sa Ai, nakita nila ang aso nga miotbo. Wala na sila'y dapit nga kadaganan tungod kay ang mga Israelita nga nanagan sa kamingawan misumbalik man sa pagsulong kanila. Sa pagkakita ni Josue og sa kasundaluhan sa Israel nga nakuha na sa ilang mga kauban ang syudad og nga kini gisunog na. Misumbalik sila og misugod sa pagpamatay sa mga tao sa Ai. Ang mga sundalong Israelita nga didto sa syudad nakig-away usab sa mga tao sa Ai. Nalibutan nila ang mga tao sa Ai og ilang gipamatay ug walay nakalinggawas o nabuhi gawas sa hari sa Ai. Gidakop nila siya og gidala ngadto kang Josue. Gipatay sa mga Israelita ang tanang kaaway nga naglutos kanila didto sa kamingawan. Unya, namalik sila sa Ai o gipatay nila ang mga nahabilin dito. Niadtong adlaw, 12,000 kalalaki o babae nga lumulupyo sa Ai ang gipamatay nila. Giisa ni Josue ang bangkaw o gitumong sa Ai o wala kini ipaubos hangtod nangamatay ang tanang tao. Gihipos sa mga Israelita ang mga kahayupan o mga kabtangan nga nailog nila diha sa syudad sumala sa sugo sa Ginoo kang Josue. Gisunog ni Josue ang Ai o wala na kini tukura pag-usab. Gibitay niya ang hari sa Ai dito sa kahoy o gipasagdan dito hangtod sa pagkahapon. Pagsalop sa adlaw, gipakuha ni Josue ang patayng lawas o giitsa kini dito sa ganghaan sa syudad
sa ganghaan sa syudad. Gitabunan nila kini sa dakong tapok sa mga bato ug nagpabilin ang maong mga bato hangtod karon. Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. So, unsa ganitong purpose ang main purpose may igsoon? Number 1, naatoy biyaan. Ikaduha, naisundon. So, masabtan na natuon niya. So, kining kapitulohan atong gibasa sa Josue chapter 8 verse 1:29. Sumpay kini sa history sa mga Israelanhon, katong ilang gipalibutan ang Jericho, katong gihatagan sila instruction sa Ginoo, giwarningan sila sa Ginoo. Unya gipakita dinhi nga ang pagkamasinugtanon sa Dios nagdala og kadaugan human sa paghusay sa sala. Ang Dios naghatag kang Josue og bag-ong plano aron sa pagbawi sa so dili plano sa tao, plano sa Ginoo. So number 1, sige atong tun-an kung giunsa pagtuman ni Josue ang plano sa Dios ug naangkon ang kadaugan. So number 1, ari ta sa God's plan, God's encouragement and plan. Ari ta sa pagdasig sa Ginoo, gidasig sa Ginoo si Josue. Og naghatag ang Ginoo og bag-o nga plano kang Josue. So, ang gibuhat ni unsa may gibuhat ni Josue sa diha nga gihatagan siya og plano. So, nagingon man diri nga gidasig sa Dios si Josue nga dili mahadlok. Nganong gidasig man sa Dios si Josue nga dili mahadlok? Tungod kay ang kahadlok dili iya sa Ginoo. Amen. Amen. Og naghatag og estratehiya. Naghatag siya estratehiya sa pag-atake sa ay. Gihatagan siya plano sa Ginoo. Gihatagan siya instruction. Apil na ang pagbutang og usa ka ambush. So dire gigamit ang maalamong plano sa Ginoo. Dili ni mahimo og ang tao ray magplano-plano kay kung ang tao magplano naay kapalpakan. Mapalpak. Nya daghan ang maangin. Pero kung ang Dios ang magplano, mga igsoon, sigurado nga dili mapalpak ang mga plano sa Ginoo, makabaton og kadaugan. So diha nga si Josue nituman sa gisugo sa Dios, gi-instruct sa Dios. So gitugutan ang mga Israelanhon sa pagkuha sa mga kabtangan ug sa mga kahayupan sa ay. So ano kani nga time mga igsoon nangutana ko nganong gitugutan man sila sa Ginoo nga kuhaon ang mga kabtangan ug ang mga kahayupan sa ay. Kay tungod katong una nila nga pakipag-away sa Jericho mga igsoon, katong nga time nagingon ang Ginoo nga ang tanang butang nga nakatakda ng alaglagon, pagalaglagon gayud. Muna instruction sa Ginoo nila nga walay ibilin mga hayop, mga tao o makakabtangan except sa katong mga puthaw, mga bulawan o sa patukan ibutang to sa panudlanan sa Ginoo. Unang halad sa mga Israelita nila Josue sa Ginoo. First fruit. Muna gi-instruct sa Ginoo kang Josue. So walay kaalam-alam si Josue nga naay usa sa iyang mga nasakupan nga nakasala. So mao na ang hinungdan nga katong una nila nga pagsulong sa ay mga igsoon, nalagasan sila 36 ka mga sundalo sa mga Israelita. Namatayan sila. So dere arita sa ikaduha nga punto, Joshua's preparation and execution. Ang pag-andam ni Joshua, ang pagpangandam niya sa iyang mga tauhan ug ang pagsunod niya sa Dios. Pagsunod sa instruction sa Ginoo. So, ang una niyang gibuhat, nagpili si Josue og 30,000 ka mga manggugubat. Gipadala niya ang uban aron pagbutang sa usa ka ambos sa likod sa ay. So, ang kanang ay muna ang kampo sa kontra. So, walay kaalam-alam ang kontra nga nagbutang si Josue, nagpadala siya mga sundalo sa likod sa ay. So, wala kasabot ang kontra ni ana. So, trap ang gibuhat nila, gitrap nila ang kaaway. So, ang unang mga kasundaluhan, muna ang pagprepara ni Josue.
nga gipangunahan ni Josue mituon sa ay og nagkampo sa amihanan sa syudad. So syempre kung adto sila dito magkampo, ma-detect jud ang kaaway nga naa sila ngadto, makakita jud sila. Kay niduol man sila ngadto. Unya, ari ta mga igsoon sa the ambush and deception. So ang pag-atake na nila, ang pag-deceive na nila sa kaaway, ilang giilad ang kaaway. So, unya mo po'y pag-atake sa mga kaubanan ni Josue. So, nag-ingon diri gi-atake sa hari sa ay ang mga Israelianhon. So, kay nakita man sa mga taga-ay, mga igsuon, ang gatong grupo ni Josue nga dito nagkampo sa amihanan. So, ang gibuhat sa hari, ilang gisulong, giatak nila ang mga Israelianhon kay nagtuo man sila nga mapildi nila ang mga Israelita. So, nagpakaroon ingnon ang mga Israelita mintras sa aron nagpakaroon ingnon ang mga Israelita nga miatras aron sa haylo sa kasundaluhan palayo sa syudad. So ila na to gibuhat mga igsuon para kato nga kampo, kato nga syudad, walay makabantay dito og mailad ang kaaway, ninggukod sila tanan. Unsay nahitabo, walay nabilin dito nga magbantay sa syudad. So dali ra kayo nakasud ang mga Israelita dito sa base nila. Mamatay base nila, ang base sa kaaway, ang syudad sa ay ba. So, ingana kabugo ang kaaway mga igsuon, ingana ka bright ang Ginoo. So, gi-ambush nila no. So, dere nag-ingon. Ang ambush gibuhat sa dihang giisa ni Josue ang iyang bangkaw. So, pag-ingon ni sa Ginoo nga iisa ang imong bangkaw ug itumong to sa ay. So, kana mga igsoon pag-isa sa bangkaw ba? Kana lang nagrepresent na nga gipataas nato ang Ginoo. Ang Ginoo mo'y nagpadaog nila, dili ang lihok sa tao. Ang lihok sa Ginoo mo'y nagpadaog nila Josue. Kaya nga naman gituban man nila ang gi-instruct sa Ginoo sa ilaha. So ingani nahitabo, giisa ni Josue ang bangkaw nga nagsilbing sinyas sa mga kasundaluhan nga nagtago sa grupo aron sa pag-atake o pagsunog sa ay. So katong mga nasa likod sa ay, mura pag ang kontra naso to nga naay luyo o naapoy sa atubangan nga mga Israelita. So natrap sila. Ingana ka bright mo plano ang Ginoo, so gisunod na siya ni Josue nga instruction. So arita sa number 4 mga igsoon, the Israelite victory. So ang kadaugan nila, giunsa nila pagdaog. So ang kasundaluhan sa ay naipit taliwala sa pangunang Persa, sa Israelianhon ug sa mga kauban nga migawas gikan sa syudad. Nagtuyok na dahil dito sa luyo. Sa atong mabasa diri sa 8:24, nag-ingon dire, wala na ako basa ang uban ba? Sa 8:24, gipatay sa mga Israelita ang tanang kaaway nga naglutos kanila didto sa kamingawan. Unya namalik sila sa ay og gipatay nila ang mga nahibilin didto. Niadtong adlawa 12,000 ang ilang napatay mga igsuon. Ingana ka nindot ang plano sa Ginoo. Kung mutuman ra gid ang tao sa gi-instruct sa Ginoo. Hallelujah. So, sa madaling salita, nidaog ang mga Israelianhon batok sa ayog, nailog nila ang syudad. So, unsay gibuhat sa mga Israelianhon sa dihang natrap na mga kaaway? Atong balikon. Gipamatay ang mga Israelianhon, ang 12 ka mga lumulupyo sa ay, apan gikuha nila ang mga kahayupan o mga kabtangan based sa gisugo sa Ginoo nila. Pag-ingon sa Ginoo nga, kuhaon ninyo ang mga kahayupan ng mga kabtangan sa mga ilang gibuhat. So, arita sa number 5, the final acts, ang katapusang buhat. Hallelujah. Final act 1. So, nag-ingon dire, ang hari gidakop, gilansang ug ang iyang lawas gibutang sa lalong sa usa ka pundok sa mga bato sa ganghaan sa syudad. So, gipatay nila ang hari mga igsoon kay mao may gisugo sa Ginoo nga patyon.
ang ay gisunog o gibiyaan nga tiwangwang nga perting pagagunuba nga nagsimbolo sa himpit nga kalaglagan ug kapildihan. So ang syudad tiwangwang jud as in gupa ug maayo kay gisunog man. Gipamatay ang mga tao nga naa sa syudad. Gipatay ang hari. Mo kana ang gisugo sa Ginoo. Ang ingani maguna maigsoon, ang Ginoo sa diha nga anay ipabuhat sa tawo. Muhatag na siya og plano. Plano niya dili plano sa tawo. Ikaduha, warning. Muhatag na siya warning. Pero dili gani ta maminaw sa warning sa Ginoo, kapahamakan jud ang atong samputan. Hallelujah. So, nganong nagmalampuson man ang mga Israelinhon sa pagbawi sa ay niining higayuna. Kaya nga katong una, wa man sila nilampos to. So, tungod kay gisunod nila ang plano sa Dios o gikuha ang sala sa ilang taliwala. So sa panahon na gisulong nila ang Jericho mga igsoon, balik ta dito sa 7. Nagbilin ang Ginoo nga ang tanang butang nga nakatakda ng laglagon, kinahanglan nga laglagon. Pero nakasala si Akan. Kauban nila ni Josue. Naibog siya atong usa ka baritang bulawan o katong kupo nga mahalon. Iyang gitago sa ilalom siyang tulta. So walay kaalam-alam si Josue ana. Mao to ang hinungdan nga nung napilti sila mga igsuon dito sa una nilang at pagsulong sa ay. Unsa may hinungdan nga napilti sila? Sala ang hinungdan. So, kaya din na nag-iyon din nga nung gitugutan sa Diyos ang mga Israelanhon sa pagkuha sa mga kabtangan o mga kahayupan ninihigayuna pero wala itugot sa Jericho. Kay ang Jericho usa ka unang bunga ngadto para sa Dios samtang ang ay usa ka ganti alang sa ilang pagkama sinugtanon sa Dios. Sunana sa Josue 6:17. So, ang kwan diri mga isona gitrap jud ilang kontra. So mahimo ta maalamon sa mga desisyon kato mga sa mga gustong ipabuhat sa Ginoo nato. So nag-ingon diri ang pagbawi sa ay nagpakita nga ang Dios naghatag og bag-ong kahigayunan sa mga Israelita. Second chance. Nakasala man sila sa una. So human sa ilang pag-inulsol. So ang ilang pagkamasinugtanon sa plano sa Dios nagdala og kadaugan. So kung wala pa sila magmasinugtanon mga igsoon, pwedeng mamatayan na po sila. Pero ini nga time, before ani, gihusay usa ni Josue ang sa iyang mga nasakupan sa usa ka leader mga igsoon. Sa atong panagtapok, namo gitay giila nga high sa ato spiritually. So kita mga naa sa katungdanan, kita nga mga gisugo sa Ginoo or gipiyalan sa Ginoo sa mga butang. Mabinantayon punta sa itong mga kasakupan. Kay, na may uban, dili na magpakasala. Nagpakasala sa tago. Wabitaw kita sa pastor, manigarilyo sa kadiri ay. Wabitaw kita sila si Mami Cha, barkada sa kadiri, maglatagaw sa sayo-sayaw sa kadiri disco. Ana ba? So sa atong mga kaubanan diri sa simbahan, grupo ta. Adunay usa makasala, angin ang tanan. May buong nalantan, ang aluya na ta, walay gana mo simba, walay gana mo ampo, walay gana mo apil sa mga panagtigom. Kay di ay, nagpatuyang sa sala. Niasa naman tong, dili na magpakasala. Kung usunod kang Jesucristo, di na magpakasala. Nakasala mang gihapon. Mga isuon, wala ba ta kabalo nga ang hinungdan, nga nung si Jesucristo namatay, tungod sa sala. So sana hitabo sa kinabuhi nila ni Josue. Usa ka good example na si Josue nahimo siyang good leader. Ang mga instruction sa Ginoo ginasunod ni Josue. Apan natay usa ka butang nga wala niya mabantay nga ang iyang mga sakop kasulod. Adunay nakasala. So usa pud na nga nagpamata sa ato karon. Na dili man ingon himantayon ka, gibantayan ako ni Uperme, gisundan ako ni Uperme. Dili oy, gitagaan ta sa Ginoo katungod nga mobadlong sa ato isig ka magtotoo kung nakahibalo ta nga kanayang ginabuhat sala. Dili nato ikonsente mga igsuon. Kaya atong Ginoo balaan. So magkinabuhi ta nga balaan. So nagingon dire
Kini nagtudlo ka nato og paghinulsol og pagsunod sa Dios. Mao ang yawi sa pagbuntog sa mga hagit sa atong kinabuhi. Sa atong panahon karon unsa man ang makapildi sa kinabuhing Kristohanon? Ari gud ta. May buong tanga. Uy, Kristohanon ingon kay kung si Kristo na as ila, madaogon niya. Dadi kapildihan. Maison unsay makapapildi sa kinabuhing Kristohanon? Number 1, sala. Sala. Ikaduha, kahadlok ug pagkatalawan. Talawan nga pagka-Kristohanon nga na makaingon man ta nga talawan. Kay panahon sa naay mga problema, ikyas. Igo ko ngadto sa syudad. Hindi ko matubang na, bahala na. Dili pagka masinugtanon sa Dios. Pag mayon ang Ginoo nga, ambo ta karon. Kapoy man Lord. Tuan, luya palawas tulog sa ko. Na ikaw ba't? Kinahanglan ang plano sa Ginoo, dili plano sa tao. Sa diha nga mga sakop ni Josue ni balik nga gisugo niya pagpaniid sa ay katuonan nila ang pagsulong niingon tong mga Israelita nga gamay ra ang syudad. Di na nununid na ta magpadalagdaghan mga kasundaluhan. Bisag tulo ka kalibo okay ra. Ang gibuhat ni Josue nito bansod. Sulong at sa ay unsa ni po? Nalagasan og 36 ka buok mga tao. So tungod ni anak nag-uol pag-ayo si Josue og nidangop siya sa Ginoo nagampo siya. Lord, maulangon mi ani Lord. Unsa naman lang ni ano ba? Ito pag ang Ginoo, oy Josue, nganoy hapa man kadiha bangon. Bangon diha. Nakasala ang mga Israelita wala nito manako. Wata ang una sa Jericho nga nagkuha og usa ka baritang bulawan og kupo. Bangon diha nga nakapahapa man ka. So gihusay ni Josue. So sa dihang nahusay na ang sala, nagmalampuson sila sa ikaduha nila nga pagsulong ngadto sa ay. Kay tungod ang plano sa Ginoo mo'y gituman gisunod ni Josue og sa iyang mga nasakupan. Si Josue mo'y nagdala sa iyang mga tao. Gihan ay niya. Gitarong niya pagpahiluna. Kita karon mga isuon. Unsa man nato pagpahiluna sa to mga isig ka magtotoo. Hallelujah. Bunalan? Labtikan? Hallelujah. So, ang buhaton nato mga isuon, karon, para mahingpit ta nga sa matag adlaw sa atong kinabuhi, sa matag gubat na atong giatubang, mahimong magmalampuson ang atong kinabuhi, magmadaogon ta sa emosyon, pagbati, unsa pa man diha mga igsuon, atong buhaton is, dili na ta magpakasala. Number 1, sala. Ang nakita na ko nga hinungdan, ngano napildi sila si Josue sa una nila nga pagsulong sa ay. Ikaduha, magmaisugon ta sa atong pagkakristohanon. Panahon nga, oh, Genesis, ikaw dire mag-opening prayer, di ko mamitsa, maulo ko. So, ang talawan, walay buwan sa langit, mga igsuon. Tanang talawan, talang mga bakakon, makasasala, at itambog sa impyerno na nas pinadayag. Amen. Walay po sa langit ang mga tao nga talawan. Talawan sa pagkakristohanon, dili ka mao matubang. Dili ka mao barog sa pagtuo. Hallelujah. Ang ikatulo, magpasinugtanon ta sa Dios. Na, ito ako ipaadto ni mo na. Sa busy, maglaba pa man kugod. Unahan sa rin akong paglaba dire. Ang importante buta, magipabuhat sa Ginoo nato, mabuhat kay pili nato, ang importante para nato. Amen. Inga na mga igsoon ang dapat natong bantayan sa atong mga pagkakristohanon, kay mga magtotoo man ta ni Jesucristo, mga alagad ta sa Ginoo. Bantayan nato ang atong pagkakristohanon. Dili bantayan ang ubang kinabuhi. Nga i-chismis libakon. Ang atong bantayan is ang atong relationship diha sa Ginoo. Kung kumusta, okay pa ba? Naka-plastic ba tayo o tinuod ta? Naabot tayo something nga gitago o nagpa-pretend na lang ta na okay. Ikaw ba? Ang plano sa Diyos o dili ang plano sa tao mga igsoon ang dapat nato sundon. Sometimes kita nag-agad ta sa atong mga kauban. Pag may nga kauban mo dito batong sige. Pero kita mismo diri nga nakipag-istorya sa Ginoo, wala nato sabta ba nga? Muni gisugo sa Ginoo nato, muni gi-instruct sa Ginoo nato. Ang nahitabo, ang gituban nato, ang plano sa tao dili ang plano sa Ginoo. So mao kanay nahitabo kay Jose
apildi sa ay. Ikalima, magmadasigon. Kaya ang mga Kristohanon nga luya, mga igsoon, mabilin gayud sa gubat. Mao na hinong ilang takan ngadto sa mga kaaway at takyatakan. Kung magmadasigon ta kanunay mga igsoon, dali ra ta makaiksiw na ay pana sa kaaway o lihay ana. Di kay magpatara ra pud ka o sige diri sige iko pana. Baganay mga tao nga magistorya nato. Tungluhon ta. I-reverse dayon na. Pinaagi sa dugo ni Ginoong Hesukristo. Ako wala na sa tunglo. Ingana mga igsoon. Di ka sige. Pag naay istorya, ang ingani man yun ko sige maging ani na lang to. Ana. Ari ta mga igsoon sa ang hinungdan sa Kristohanong madaugon. Number 1, sa panahon sa itong mga problema, mga kabalaka, mga igsoon, kaya pa ba nato ipataas atong kamot? Sa Ginoo para daygon ang Ginoo? Sa dihang agi-isa ni Josue ang bangkaw, ang iyang kamot tutok sa ay. Unsay nahitabo? Nagmadaogon sila. Nga naman, gipataas ni Josue sama iyang gipataas ang Ginoo. Ang pagtuman sa plano sa Ginoo mga igsoon dili dautan. Makaayo nato. Ikaduha prayer. Si Josue sa diha nga nahimulong siya nga napildi man siya nalagasan na silang 36 kabuok ka sundalo. Naguol pag-ayo si Josue unsay ang gibuhat ni hapa siya nagampo sa Ginoo sa gintubag sa Ginoo. Josue bangon. Ikatulo, meditate the word of God, mga igsoon. Kung wala tayong pulong sa Ginoo, mga igsoon, ang atong kinabuhing Kristohanon, ang atong espiritual na kinabuhi hawang. Walay kagana-gana mamilaw sa pulong sa Ginoo. Panahon sa panagtabok, tapunan ta nga mo apil. Panahon sa Bible study, panahon sa evangelism, tapunan ta mo uban. Nga naman, kulang ta sa pulong sa Ginoo, mga igsoon. Ang pulong sa Ginoo muli pagkaon sa atong espiritu nga kinabuhi, espiritual na kinabuhi. Wala tang nakigubat. Sa literal mga igsuon, tama ng ginabuhat na sundalo nga mamutil ng mga dautang tao. Ang atong ginabuhat, espiritual. Espiritual ang atong pagkinabuhi mga igsuon. So, sabto nato ang tanang butang, dili literal, espiritual. Kaya kung literal nato pagsabot mga igsuon, wala gyud kapadulngan ang atong kinabuhi Kristohanon. Ika-4, obey His word. Unsay gisulti sa Bible mo ay atong tumanon mga igsuon. Basa sa Bible mo tag-adlaw Josue 1:8 ayaw kayon kalimti nga basa ang basahon sa balaod tun-an kini adlaw ug gabi. Og tumanon ang tanan nga nahisulat niini og magpauswagon ang atong kinabuhi. Hallelujah. Ika-5, pagtuo. Pagtuo sa Ginoo mga igsuon ang pinaka-importante sa tanan. Kay kung wala tayong pagtuo sa plano sa Ginoo sa tong kinabuhi, dili ta pwede mutuman. Kung wala tayong pagtuo sa Ginoo, wala ta diri karon para magtapok musimba sa Ginoo. Ikaw nang pakigpatuki ang kaaway, mga igsuon. Number 1 ato kaaway, ato kaugalingon. Amen. Amen. Ikaduha ra na sa Satanas. Muna'y tinuod. Usahan man nato pagibatok sa atong kaugalingon. Sa diha na anay mga tao nga mubaton atong mga istorya nga sakit. Kung bago na to, dili. Dagingon ang Roma 12:21 na ayaw kamo padaog sa dautan kun dili dag-an ninyo ang dautan pinaagi sa maayo. Hallelujah. Ika-7. Paubos. Sama sa gibuhat ni Josue ni hapa siya, gibutangan og amoy ang ulo. Kikisi ang bisti, hapa atubangan sa Ginoo. Ingana mga igsuon ang kinabuhing Kristohanon. How to win the battle. Unsa ang pagdaog sa gubat? Kani siya nga mga punto mga igsuon akong gihatag muli ang nato buhaton sa atong Kristohanon. Kay hapit na mobalik si Ginoong Hesukristo. Kanos apat ang mga andam. Mato pa ni Pastor Jan ugma mobalik na si Ginoong Hesukristo. Oy, ang uman kay na dugay pa man mobalik si Jesus. Aris akong disco be. Ay, adi lang sa akong simbaron. Ato sa akong matusong barkada kay dami nga to video okay, inom-inom, lingaw-lingaw. Ingana ang kinabuhing mga tao nga dili nagatuman sa kabubuton sa Ginoo. Gibaliwala ang Ginoo. Maison ang Ginoo dili nato baliwalaon natagan nato sa value kay kini mitras buhay pa ta mo ni ang ato ikaduhang chance. Nakita mga lagad ta nga matinud-anon
katubangan sa Ginoo. Usaon pa nato pagpangalagan kung patay na tayo suon. Kung gikuha na sa Ginoo ang atong kinabuhi, kung gibawi na sa Ginoo ang atong kinabuhi. Makapangalagan pa dayang sa kataong patay na. So mintras buhi pa ta mga igsoon ang atong kinabuhi atong ipagamit sa Ginoo. Unsay plano sa Ginoo atong sundon, unsay instruction sa Ginoo mao atong tumanon. Unsay warning sa Ginoo pabinantayon ta mga igsoon nga dili ta makalapas ana. Kaysa diha nga makalapas ta. Pwede sa sulod sa atong panimalay na usa ka tawo nga balaan ang nakapalibot puro mahimong dautan. Pero kada nga balaan nga tawo mga igsoon na matarong makaangin na nga ang iyang mga pamilya maluwas. Sa sulod sa panambahan, na usa nga kaigsunan nakasala makaangin sa atong kaigsunan. Amen. Na pwede daon ta matag-at lang anong bugat. Research nato kanunay atong kasing-kasing may igsuon. Sa diha makigsul kita sa Ginoo. Dili kay gamay kablit. Murag kabayas nga nitulong luha. Kana himbi ba kayo ba himbi? Dali man luod. Dali masuko. Ikaw pa nasa una na ka Lord. Hallelujah. Diba? Ha? Agbari niyo, balo ko sa isunod. Balo ko sa iyang sulod. Hallelujah. So, inga na mga igsoon. Sa Ginoong Hesukristo, kausara namatay sa krus. Di na pwede siya nga ilan sa pagbalik sa krus para tubuson sa pagbalik. Kay, kanang, nangalagad naman ta sa Ginoo, ato gibiyaan ng sala. Di na ta magpakasala. Gihalad siya sa makausa para sa sala. So, atong biyaan ng sala, ug alagaran nato ang Ginoo. So, dili na lang ninako humanon mga igsuon, arin ta sa katapusan. Di ba? Ang duha ka, ang main purpose na natay biyaan, ikaduha natay tumanon. So, ang number 1, ang ato biyaan sala. Ang ikaduha, tumanon nato ang gisugo sa Ginoo. Amen. Dila na nako basahon tanan. Nag-ingon ang Deuteronomy 13:4. Last na ni. Alagari ang Ginoo nga imong Dios ug kahadluki siya. Tumana ang iyang mga sugo ug patilonghugi siya, simbahan siya ug ayaw pagbulag kaniya. Mara ta mga igsoon sa tanan dungog ug himaya akong uli dihadtong buhi nga Dios. Amen. Mura natas-an na tawali ba? Ato mo po hallelujah. Hallelujah. Wala, nakapamula lang sa kayo mo alam. Hallelujah. Wala ka ma'am siya? Back to the entry ha. Wala na unsa na oras ha. Hallelujah. Hindi na lang siguro yung tiyot, ha? Oh, dude. See? So, ano yung natatotong ka, no? Salamat sa pulong na natag sino sa tuwa. So, ang uban is